Malipayong gidawat sa mga lideres sa barangay sa Davao Oriental ang 50 ka mga bagong barangay emergency rescue vehicles nitong Sabado, Hunyo 11. Mismong si Governor Nelson Dayang-Hirang ang mitunol ato sa gihimong turnover ceremony sa mga rescue vehicles ngadto sa mga punong barangay nga natigayon sa Tourism Complex, City of Mati, Davao Oriental. Nangalipay ang mga punong barangay tungod kay duna na sila yung mga rescue vehicles nga dako og tabang panahon sa mga emergency. Makahatag usab kini og dakong kahupay sa ilang sitwasyon, hilabi na kay ang ilang barangay nahimutang sa mga hilit nga lugar nga giila nga geographically isolated and disadvantaged areas ug LCAC priority areas. Ang distribution sa 4x4 vehicles nga dunay nagkadaiyang emergency features nga customized sa probinsya usa kalakang sa probinsyal nga panggamahanan alang sa disaster and preparedness response. Kung 50 kasakyanan ang ipanghatag didto sa Davao Oriental, makadawat og tag-usa ka bagong sakyanan ang 98 ka mga barangay sa Zamboanga City gikan sa lokal nga gobyerno nga dakong tabang alang sa emergency response sa matag barangay sa syudad. Kagahapon usa ka turnover ceremony ang gipahigayon sa City Hall grounds dungan sa selebrasyon sa ika-124th Philippine Independence Day. Ang gipang-apod-apod nga mga sakyanan usa sa mga saad ni Zamboanga City Mayor Beng Climaco ngadto sa mga barangay subay sa Barangay Emergency Network Group ug kabahin sa Security Health and Education Program. Matag unit sa sakyanan dunay strobe lights nga dunay built-in siren o PA system, usa ka unit sa spineboard ug sticker design, rehistrado na sab sa LTO sulod sa tulo ka tuig ang ipanghatag ng mga sakyanan. Dunay GSIS insurance, basic tools ug warranty. Nagkantidad og hapit tag 1.3 million pesos ang presyo sa usa ka sakyanan. Ang pondo gikuha sa supplemental budget niadtong tuig 2021. Gisiguro sa mayor nga ang pagpalit sa bag-ong mga sakyanan nagsubay sa Government Auditing and Procurement Manual kun gaam. May tampong sab ato sa seremonya ang ubang opisyal sa lokal nga gobyerno sa naiskutang syudad. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.